Hello mga ka-listeners, maayong gabi ug ang oras alas 6:56 sa iyo nga kagabion mga ka-listeners ug dito na tagbasa sa komenton kay yamo na ko'y di na ko magtagog Shopee oy. Nang luod nako kay nalagi mi sa muka na lang atong kuan. Nang luod ako tagtagog product ka-listeners. Mo nandi sa lang ko magtag ron kay kuan. Wa pud mahalin bagi kay kuan ron ang mga tao ron lisod pud ba mo na nga okay ra gud na pud to bahala gawin palit pa sa kay nalang bas mamasin lang ba nga na may masamukan kay lagi ngano kunong imbes drama iyang giatngan ngano kunong namaligya na ang atong kuan ang naguna nga video mo na hindi na lang ko magtag mga ka-listeners nya dito na lang ko basa sa comment ron no nalipat ko asa ko dapat gabasa sa comment sa niagi kini lang magsugod ko ni Kitty Garcia. Mayong hapon Lord, salamat sa kanunay na mga drama with tulo ka heart. Salamat kay Kitty Garcia po sa makanunayong pagpaminaw no at atong listener ning dugay na ning listeners po si Kitty Garcia no o na nakatabang sa ninaho sa mga niagi katong time nga kuan na suspended ang channel daghani sila na tinabangay sa una tong para makapadayon kog upload ba suporta sila kanang padayon ang dul matong daghani sila sa una nag tampo-tampo sila ba kanang makapaload ko sa una mo ni sila hindi ko kalimot no nila Kitty Garcia apil ni siya sa ning suporta sa una mga ka-listeners no. Shout out ni Kitty Garcia nga atong solid nga listeners no. Unya si Jean Love Amat Google lang kanunay Sir Jan karon lang ko ni balik og comment sa mga drama nimo pero kanunay kung nagapaminaw samtang nagtrabaho. God bless sa tanan. Salamat po Jean Love Amat no nga bisan sa kabisi sa imong trabaho diha pero may gyapon kang naminos mga drama no. O God bless po nimo no. Salamat sa makanunayong pagpaminaw Jean Love Amat no. Naminaw siya sa drama ang mihabu-habo na usab. Abi ko nalubat kay matingata waiting og may ganiwa pa malubat no. Si James de la Serna lima ka heart na yung comment unya si Angela Labadia, thanks Lord way sa payan Angela Labadia no. Salamat po sa makanunayong pagpaminaw. Si Jocelyn Infante, salamat yung kaayo with tulo ka heart na yung comment. Salamat po kayo Jocelyn Infante no. Taw-taw na sa siya nga listeners nga maningkamot gyapon nga maka-comment no. Bisag maka-busy. Nya si I am Charis no. Usa po siya nagasuporta no. Nga manghatag og super thanks nako no. Di ko kalimot ani nila kining mga tawo nga mga manggiluyon di ni madato malimtan mga ka-listeners no. Kay kuan yun sila ba na yun sila maayong kasing-kasing nga motabang ba. Bisan sa inyo na lang nga paagi ang uban dili mo escape og ads no dako na kay na tabang nya kana pong mohatag og super thanks no na timan-an na pa sila naaman ni sa kuan sa mutatak maguna sila ug kinsa na sila nga ning kuan ba og super thanks mo na nga di na ko malimtan ni sila no. Og si kuan day apel to si China Koino no mao po toy murag mao toy primero matingali na unang hatag og super thanks adi pa day Sinil Alolino na kinamdom ko. Sinil Alolino dito nag-una sa una. Antod na sundan ni Chichana Koino nilang nag-isa sa to Subayan na nako kay nalimot ko sa iyang pangan. Pero di ko kalimot nga intabang siya no. Basta babasahan ako tong balik mo comment siya makatimaan ko. Pero makita pa man siguro kang subayon try na akong subay. Mga ay dara si Ma'am Jackie Rose dai shout out ni Ma'am Jackie Rose no kaya naka-record pa man yung mga nanghatag na kong super thanks no dako kay ko pasalamat ani nila no ni Ma'am Jackie Rose ni Chichana Quino nilang I am Charis no salamat kaayo no unya song mga kaniadto pag yun no nga mga listeners na to dako kay ko pasalamat yun no nila Kitty Garcia nilang napa to si Chelsea kadayuna sa una no si gawas ng
ang dagko mga nakatabang sa akong channel no, daghan kini sila. Number 1 na si Ma'am Life Journey ug si kaduha si Ma'am Jisuli. Og si kuan day na mo dito number 1 day si kuan day si Ma'am Cecil Ruben day. Mo to naghatag ng advice agiya sa una. Si Ma'am Cecil Ruben no. Diya po si Ma'am Bell day sa unang mga panahon. Anya na nasundan nilang Ma'am Life Journey nilang si Ma'am Jisuli. Dapat ay uban nga di magpa-mention no. Dako kay pasalamat nila mga ka-listeners yun. Kay grabe ko sila mutabang ba. Way pagduha-duha ba no. Salamat ni kayo niyang tanan mga ka-listeners no. Ang Ginoo lagi magbalos ninyong tanan. Anya si Charlie Bordan. Babae naman to idol ang nag-upload ha ha ha. Bitaw lagi babae na bitaw no. Sa kang amiga drama ba. Nakabantay ko akong gitan-aw babae naman abi ko si amigo lipay ko kaya sinana sa amigo ba mo continue nag-upload ba sa yang drama. Babae naman. Iyang pag-umangkon ba to? Pero sure ko nga nag-access gid mo siya amigo ana kay iya man account mag-access gid mo siya ana tingali. Muna inaot tong tanong nga mo kuan mo siya amigo pakita sa siya sa vlog ba. Yan na. Ay aron ang mga listeners nga nay pangutana matubag sad ba no? Kay ara po dili pod ma-snab ang mga listeners ba no. Hinatong tanong nga mapakita si amiga drama no sa vlog. Okay ra mo gud mo explain siya. Yun na maisig pasensya ba kay nadugay siya upload yan na. Kuan ipasa na niya sa yang pagumangkon. Kay busy siya sa trabaho. Pwede ko mo explain siya na. Aron di makuratan ba ang mga listeners. Pareha ba ni kuan ni Dudong Variety Show, di ba? Yang gikuan sa manghod sa niagi. Tong radio vlog. Dayon karon kay sa kun ibawaan kay ni trabaho mag Manila tong yang igsuon nga badge. Balik si Dudong Variety Show no. Atong shout out si Dudong Variety Show no nga mao ni ang sa pagkatinod mga ka-listeners naka-inspired ako ni si Dudong Variety Show sa una sa pa ko magkuan yung drama ba wapa jud ko naka-desisyon ba nga mag-content kog drama. Hili kog upload pero wapa jud ko naka-desisyon nga mao na akong i-content no kay ganahan ko sa una gud kanang balak-balak mga ka-listeners ba. Ganahan ko na magbalak-balak ko kanang ganahan jud ko ako jud nga kinumpos ba yan na. Pero hilig kog record og drama. Mo tong pagkakita nako nga si Dudong Variety Show kay tig-record ay pong drama nakaingon ko at paano na lang yung padayunon kay kato ako ang time saksak sinagol to ako sa una ka-listeners na ay drama na ay balak-balak nako na ay kanang bisag unsa lang nga vlog no saksak sinagol to ako sa una wa pa jud ko nakakuha og usa jud ka content ba sa kang Dudong Variety Show kay puan jud tong iya way laing content niya drama ra gud mo to nakanon na ko nga iaho na lang ni straight na yung content ano na lang ko sa drama. Mo to naka-inspired na ko na si Dudong Variety Show no pareha may nga hilig og drama ba. Mula nga shout out ni Dudong Variety Show no. Mga ka-listeners nga naa sa radio vlog karon no. Iyahan ang channel man. Kaya ang isa na ka-channel kay nakuan man siguro to murag na suspended. Muna nga na siya sa radio vlog ron mga ka-listeners no. Taas po kong respeto na ni Dudong Variety Show sa iyang pagka-uploader mga ka-listeners no. Kaya ba ko listeners mo anak ni Dudong Variety Show sa radio vlog no muna siya. Unya badayon ko Charlie Borda no. Try lang mo comment sa kang amigo no kung sa iyang katubag anang mga kuan ninyo mga pangutana no. Kay basig day kanang mo kuan siya mapakita sa iyang vlog ba. Si Vincent Istose sumpay mo gud makalisin sa handle ba kay naka-handle mo gud sa atong kuan mana maglibog kog asa ni space nako ba so akong duda ni Vincent Istose ni salamat sa sumpay dol salamat po kayo Vincent Istose no sa imo ang pagpaminaw si Neil Alolino si Neil Alolino mao ni ato ang nag-primero yun ni kuan og super thanks no Dol Asinda Esmeralda kay next dol kay nice kayo nga drama may pasensya nil Alolino no kaya wag yun ako ni mga kuan ba matigom ang yang episode na ako yung mga episode pero
laktaw-laktaw ba. Nakasibin ko sa katapusang sumpay ani. Nakoy katapusang sumpay ning dramaha. Problema lang kay dako kay kuwang kog episode. Daghan kay kog kanang nakulang episode ani kay nawa man gud ang mga live streaming sa DWHP ako tatong subayon kung napabangta kay kasumpay-sumpay ba nawa naman tanan kay gihurot man og delete ni Facebook gud. Mao man yang update sa pagka 2025. Gipapas niya tanan. Nahitabo ana ko matiwas og subay, naurot man. Mangay ko pasensya nil Alolino no. Kay dako kay kulang akong episode ani. Ang ako lang yung napanigurado nga na ako'y katapusang sumpay sa drama. Ang problema lagi kay dagag kulang. Pero umusugot mo, pwede na to na balag malaktod pero maot nang gud pud noong nay daghang kulang. Pero naragunan ninyo mga kalusiners og kamo ra may akong agdon gud pod og basi ganahan mo makadungog sa katapusang sumpay di ato na lang i-upload para atong request sa mga kaliwat ba. Kamoy akong agdon kay bas nga man gud kay maglikay ko ba basi awayon ko aning ubang basher na to ba nga to katugag upload kulangan man dai na yang mga file ay nalag upload og kulangan mabas po ta ba mo nga maglikay na pud ko ba nga di ta mabas bitaw naiuban kay murag yano ra po kay mo daog kanang comment ba nga murag naka-comment sila robot ba nga di masakitan mabitan mag-agad na ko ninyo ka listeners no kanang okay ra ninyo bahalag daghag kulang kay ato nang i-upload pero og dili okay sa uban di lang po nato pugso no. Salamat nil Alolino no sa imong suggestion no nga atong i-upload. Paibalo jud ko nga nadyo kulang daghan lagi. Pero mag-agad ako ninyo sa inyong comment. Sige na lang, bahala na lang kuan basta makapaminaw mis katapusang sumpay atong sungdan, no? Nga si Charlene Pacana, salamat idol sa pag-upload ani nga episode. Way sa pa yan Charlene Pacana no. Usap po sa atong mga listeners nga taud-taud na no si Charlene Pacana. Salamat kay Charlene Pacana. Nga si Josel Jake Balduisa. Salamat kay Idol. Sige, jud ko hulat ani. Shout out Idol from Mindanao, Misamis Oriental. Salamat dia sa Mindanao, Misamis Oriental no. Josel Jake Balduisa. Salamat kay no, with emoji nagpahiyom no. Sa imong pagpaminaw daghang salamat. Nya si John Bert Bagyo Sumundong, shout out Lods hihi from Iligan City, Dalipuga. Na stickers nga nag-hi tulo ka buok no. Nag-like din no. Shout out nimo John Bert Bagyo Sumundong no diya sa Iligan City, Dalipuga no. Always nga naminaw, salamat kayo. Si Christine Diasis, sir i-try og endorse mga trending gamit dol labi na ng mga pangbalay kay mahilig naman sa DIY ang mga tao. Mao lagi unta pero i-remove ma-remove man sa YouTube kung dili makita basta ako ang vlog ba labi na ako kapalit anang mga produkto di na ko mapakita sa akong vlog i-remove man sa kuan sa YouTube. Pero i-try na ko mga ka-listeners no. Mano ba isubay ko kanang mga kuan. I-try na ko di ba remove sa YouTube. Kay kada batayan magunaw kay i-remove na nag-search po ko ana sa Google bag search na ko pwede ba. Yung pwede man ko no pero mas maayo gito nakita ba sa video ba. Unang kasagaran akong i-post ma-remove yun. Naiuban siguro nga masortian di ma-remove. Pero i-try lang ako po na yung mga subay ko ba ni mga gi-suggest ni Christine Diasis no. Try lang ako po no. Unya may taas naman ako pagbasa sa comment mga ka-listeners no. Ditso na lang tas drama. Balik ko na ko no sa mga di ganahan sa tong vlog ditso mos drama no. Okay. Paminawan ninyo ang part 13 sa Ako imo bang higugmaon? Way mituo sa gipatuo ni Dadang nga nahingawa siya sa kaluwasan ni Henry. Maugyoy ilang pagtuo nga nangwarta lang si Dadang. Gibaharan sab ni Aldo ang iyang inahan nga makahimo siya sa pagpatay bisag iya pang inahan. Sa higayon nga traidoran siya ni ini. Malipayon sila si Henry ug pamila gikan sa practice ug nagkasabot nga mangaon.
May nakikita ni Barbie nga may dang SPA. Gipakita dayon ni Barbie ang maong SPA kang Attorney Sacramento. Samtang kauban ni Aldo ang iyang giingong private army. O karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Ako, imo bang higugmaon? Darama, handa ako sa walang hanggan. Di ba? Boss, boss, krasamgin na to mo ang pagdagit itong babae, ha, boss? Kung makasecure na kong sakyanan, nga mawi inyong sakyan, inigdagit ninyo kang pamila. Dili na madugay. Boss, una mo abot ang mga higayong. Mas mayo nga magakupot na miss among datong katunga. Huwag problema. Sa dili pa ninyo madagit si pamila, ihatag ko na ang bayan. Siguro alam, boss, ha? Nagduda mo na ako? Ha? Naanan ninyo ang mga armas. Nahibaw ba mo? Pilay na bayran ko sa maong mga armas? Katunga ra nga akong kompromiso kaysa pagpangumpra ko sa maong mga armas. Boss, salig bini mo eh. Sige. Paabot mo sa Congo signal. SPA? Special power of attorney na gaw. May abogado nga gipahimo ni Tiyo Paing. Naghatag og katungod ni Dadang aron makabaligya siya mga property kunwa na siya. Makahimo na si Papa. Dako nga akong duda. Nga dili pirma ni Papa nimo ang maong kasulatan. Gawas pa. Ngano maghimo man siya og SPA nga duda man siya gibiling last will and testament. Hay naman nun ang mga SPA. Tuan ni attorney Sacramento. Ngano nagkapahimo mo sila niya nagaw? Doon na day properties Papa nga wata masayari. Wasad ko masayod ka. Katong mga papilis nga gipagunitan ni Papa nimo. Tuwa ka dito ang gipahimuan lang SPA. Ato nang masayran gaw, say gayon nga ipatawag na ni attorney sila si Dadang ug Aldo. Og kita. Ambot sad, nganong naapil man ko. Kinahanglan kay maapil daw. Kay ikaw mo isnaligan ni Papa. Naa ka naman, Kud. Ay lang pa ang gusto sa abogado. Ang ako lang nalibkan. Nganong doon naman sila SPA? Ipakita pa ni attorney sa expert sa mga forged signatures ang maong papeles. Kinsa man sa may pirma sa nga ni Papa. May lain pa kahang traidor? Si Aldo. Gusto. Ngano doon na kayo nainumduman? Ako silang naabtan nga murag may gisuwat si Aldo. Nagkatag ang mga papel. Usadiyang nasiguro kong hawa na sila, hinay kumisa ka o giukay ang basurahan. Pero may gawa si Mama o masukanon siyang nanghingilin ako. Tingalig, gitun-an na ni Aldo ang pirma ni Papa nimo. Anong kinahanglan pa man silang mangilan. Anda mo kung pagsabot nila ba? Gaw, Kung madiskubrihan nga doon na sila gibuhat kinautan sa mga properties ni Papa, mahimo silang mapreso. imogid ka silang ipapriso, gaw. Hinaguan siya kung amahan ang lagi pasipadan daw. Busa ipatilaw ko kanila ang silot nga angay nila. Ma, nagkinahanglan ko kwarta. Unsa? Nagkinahanglan ko kwarta. May gikasabot ako sa kinan nga mo'y akong pasakyan sa akong private army nga mo'y mudagit ni pamila. Makakita gani ko nimo Aldo, no? Mudayo ko ba ang akong dugan? Unsa? Gainan ka na nako nga wa na tay kwarta. Sus. Nya, doon na ka man kay mga alahas diha. Uy! Diba? Ngano ko to nagisod ka sa akong mga alahas? O, iprindo na. O di ba, ibaligya. Unsa? Kinahanglan ko kaing kwarta, ma. Akong idawon sa sakinan, ingon man sa akong private army. Ayaw naghilabti ako mga laas, ha? Ayaw gyud. Mao na gyud na hinon ang higayon nga kagon kong paing. Mauwi mong hunahunahon ang patay na? Unya ako ngay mong anak, imong napasagdan? Gipasagdan ka bagod nako.
Dili lang ko gusto nga mawakan ako ang ako mga butang nga pinalit sa imong papapaeng. Oh. Nga, tay pa, tay pa ni ay. Nga, no, kutang imo manggikuha ng imong armas. Una, imo pa yun ang gikak. Mubuto gidi ma. Kung ako ning kabliton. Aba ni Aldo, oy. Mupatay ka gid nako. Ha? Nalimot ka nga imo man kong inahan. Daan tanag ang gipasidanan. Nga dili ko magpadaganas pagpatay, bisag ako panginahang. Nabuang ka na. Wa pa ko mabuwag! Kinalay pagawas mo ang imong mga alahas. Nganong dili ka man makahuwat in taon. Bayra na ang gibaligya kong yuta. Andam na nga ako plano ma. Ano maako na gid si Pamela? Na, doon ako ang bayer. Mangayo lang ko bisag katunga lang una. Aron matuman gyud ang imong plano. Karon ang gusto ko! Wa ko ikahatag ni mo ay! Sige, kung mapatay ka na ko, patya ko! Dili na magit mawa sa akong una-una ang kanunay gihangyo ni Henry now. Dawatan nga kong gugma, friend. Aron may katuod ko sa pagpanalipod nimo, gikan sa taong nga gusto mo pasipahan nimo. Dili ko ilimot na may pagbati ko ni Henry. Gusto na kong malipay uban sa lalaki. Nga mo'y gipitik sa akong kasing-kasing. Pero ang akong prinsipyo, ang akong integridad mo ay nakapugong. Daghan gyud ang mutulisok na ko nga naong kog sapi. Wa mo ba nimo si Pamela? Kay iyang nakita nga mas mabulahan siya uban sa inutil. Naong siyag sapi! Di ka na gusto makigsulti na ako? Tungod kay naunhan ako nining in-hotel? Gano'n dili man ko pareha sa uban. Gusto lang kong malipay. Pero hasulod ko sa kong kagahapon. Gano'n na ni Mouse pamagi ko ni Henry pinaagi sa pagdawat sa gugma ni Aldo. Wala lain nga makahatagan ako kalinaw. O kini mo'y ako patulkan. Manghangyo ko kahatagan kong sign unsay akay kong buhaton. Mahal ko si Henry. Andam na kong mahigugma niya. Makalagot inis mamada. Dili makasabot sa kong tinguha. Pero dili ko mahunong sa pagpangitag kwarta. Kinahanglang makuha na ko si Pamela. Kinahanglang makatilaw gid ko sa iyang kalami. O may balita gikan na ni Sacramento kung forge bagyod ang SPA? Wa pa man manawag si Attorney Gaw. May antig may bawaan na to. Sobra gyud ang pagpahimaw sila sa naguan sa kong amahan. Mga wa sila'y kaluoy. Kinahanglan hugton gud nimo ang pagsilot sa mga tawo mapaymuslanon ha. Ay kabala ka gaw. Ako gid silang pabayron. Good. O gaw si Pamela niya, ayaw kalimot ha. Tabangi siya nga mo'y mudaog silang pageant. Ako ginatabangan, uy. Ikaw magkakaiyang escort. Ako lagi. Nanikuro ay. Nagkasabot ang Miss Pamela nga ako yung escort. Kung mudaog siya, o ako siya gipasaligan nga ako'y iyang campaign manager. Mura mag-eleksyon? Unsa man may lakaw karon si Day Pamela? Manawag na siya na ako kung doon ay practice. Higugmaon ang tako ni Pamela. Wa gihapon tubagan ni Pamela ang akong tawag. Makalagot.
Pero sige lang. Dili na madugay pamila. Maako ka na. Dili na madugay. Kinahanglan makakuha na kong kwarta para sa sakyanan ug sa ako mga tao. Ang akong cellphone. Si Henry. Ngano na dawag magka ni siya? Nganong karon ka pa man mangisog, Henry? Ako i-off ang akong cellphone. Ipadayon ko ang akong plano. Ako nag i-off ang akong cellphone. Wa ko tubaga sa kong friend. Gituyo ka ni Pamela ang pagtubag na ko. Sakita sa pa. Kung tinuod man ang akong kahadlok. Ako kang tawag balik ang akong friend. Unya ako lang siya tawag balik. Kaya sakitan niya ako kung matinuod ang akong katahap. Andam kong ibaylo ang masulod ko ni Papa. Basta katugbangan ni sagugman ni Pamela. Mahal ko si Pamela. Siya mo'y akong kinabuhi. Siya ang tanan alang nako. Friend, mahimong hatagan ng paghigayon ang imong pagbati. Aron tunan kung imo ba kong hikupahon. Ayaw lang ko padungga sa puong kumpento. Ayaw taon, friend. Nga wa pa man magparandam ang gabayar sa yuta ang akong gibaligyaan. Sumakay na hitabo. To araban niya ang SPA. May katarungan si Aldo nga masuko. Nganong akong gipada ang SPA. Tingalig magduda ang buyer o ipakita ang SPA sa expert sa forgery. May nakita anak kong cellphone. Ako itong paliton. Pero, mahal na bada. May alahas pa kong ibaligya. Kadto na lang akong gamiton. Aron ipalit na kong cellphone. Wa naman madawag pag-usap ang akong friend. Ganong wa man sa nako tubaga ang iyang tawag, uy. Madungog ko unta ang iyang tingog. Tingalig di gid may alang sa usag-usa. Maura gyud ni ang bugtong paagi. Aron makaangkon kong cellphone. Ipaligya ko ang akong alahas. Pero, dili lang nakuot doon. Uy. Nga naman eh. Murag mihanoy man lang ang yawihanan. May nanghilabot ka sa akong aparador. Ginoo ko. Abli na nga akong aparador. Ang akong mga alahas. Nakidort! Wa na ang akong mga alahas! Mao na lang unta ni nga akong gilauman nga makatabang sa among kahimtang. Pero wa na! Nahurot! Gihurot! Wa na nga akong mga alahas! Gihurot gyud! Kayo ba yung iligid, ani ay? Wag yun ko pinli! Gihurot gyud! Si Aldo! Aldo! Karon, nagkahatag na kog advance sa sakyanan. O kining ubang mga kwarta, ako sa ni i-advance sa akong private army. Pagkanindot sa akong kinabuhi. Pero si Mama,
Unsa kayang gibati? Mayra, daw bitaw? Mo ni pago nimo. Kung may hatag lang unta siya, dili mahurot ang iyang mga alahas. Hanggaw gyud. Nakasiguro ko nga iyan ang nabantayan. Ang iyang aparador nga gilungkab. Ugwa ng iyang mga alahas. Natuon ko ng ako mga tao. Aron sila malipay. Kinahanglang planuho na namo ang pagdagit ni Pamela. Asa masaghan ko pangitaas si Aldo. Akong suruyo ng eskwelahan. Di nagtungha si Pamela. Tingalig nag-atang nasabto siya. Nganong nagkauna-una man taon si Aldo sa akong mga alahas. Gihurot pagyud. Paita. Kada sweldo. Kanangatagan ako ni Paing sa akong allowance. Way labot sa grocery o kinanglanon sa bahay. Siguroon yun na ako pagpalit ang alahas nga ako magustuhan. Dasad unta tong investment kay kung magkadugay ko no, magkamahal man ang alahas. Meron sa pamay akong paabotong investment. Nahurot naman ng kawat. Ay, tabayain niya. Ma'am, ako magsikbahan ako sa kinan. Ay! Unsay mong pagto? Pakabot! Doon ako'y panyo eh. Moya akong gisigmahan. Tingalig ikaroy mga ngawan sa akong kasuko na itrapo ko ni sipon mo. Badayan sa mapagdrive! Nga naman ka. Wa man tubagan ni Pamela ang akong tawag. Tingalig wa sa iyang duol ang iyang cellphone. Imposible. Ikaw, kung maato ka sa CR, magdaaday ka sa imong cellphone. Oo, dahil to, no? Gaw, ikaw kuno'y tawag ni Pamela, tingalig mutubag na siya. Ay, pasilan kining akong ikagaw. Uy, kaparay ko naman lang yun. Ang akong cellphone. Uy, si Aldo ang nanawag. Kinsa? Si Aldo mo inanawag. Abidog si Pamela. Imong tubagon? Akong tubagon. Ayaw lang una hisguti sa SPA ha. I-loudspeaker lang, aron makadungog ko. Hello? Inotel! O siya mo toyo? O siya mo ikatawan? Inotel. Makabahos na gid ko nimo. O siya magkabahos ka na? Bogo! Bogo! Dili mo na ba ang si Pamela? Mura kag iro nga nagsig paghot sa buwan, Aldo. Hello? Hello, Aldo? Hello? Ngano ka unsa nahita po? Giputol niya ang linya. O sa tong iyang giingon nga makabahos na siya? Huwag ko mahibaw. O, sige na ka, ikitawag ni Pamela. Tigalig, o siya yung gibuhat sa akong friend. Sige, gaw. Akong tawag sa Pamela. Hangtod ko na intriga sab siyang pasidaan nga nakabahos na siya da. Anahan agad magkamatuod si Aldo. Nga ako magtiaw sa pagsukol niya kung iyang pasipadaan si Pamela. Labi na gyud kung mo iyang hilabtan ang pagbabae sa akong friend. Akong tawag si Pamela, gaw. Palihugaw. The number you have dialed is either Gaw, unattended. dili makontak si Pamela. Mandiri si Aldo. Ako libuton kinidapita. Animal ka, Aldo. Animal ka. Ngano imog yung gilabtan ng ako mga alahas. Imo pag yung gihurot. Dili ti ka mapasaylo sa imong gibuhat. Kinahanglan maadto ko sa ilagaw. Mauban ko, gaw. Dili na sab ko mahimutang. Nganong wa tubagan ni day Pamela ang iyang cellphone. Sige gaw.
Ni alagi mo, Barbie, Henry. Niya si Day Pamela, tita? Wa ra ba? Wa si Pamela, ma'am. Wa lagi, Henry. Milakaw man to. Asa mo ko siya paingon, ma'am? Wa sad ko makapangutana, Henry. Kay diha raman siya mananghid sa pagdayon niyang lakaw. Igo rang miingon nga, adto na ko ma, kadiyot ra ko. Nagdas siya sa iyang cellphone, tita? Ambot lang ka ha. Nga ano man di ay, Barbie. Ganiha sa akong pagtawag, unattended or out of coverage ang iyang cellphone. Unsa siyang orasa milakaw, tita? Oh, dili pa man hinuon dugay. Tingalig misuroy lang si Day Pamela gaw. Dili pa man ka si Dugay Milakaw. Doon na ba siya practice karon, Henry? Murag, 1 week pa nga wa sila practice kay busy ang mga organizers. Nagpahayahay di ay nga akong amiga. Nga di malagi siya mutubag kung tawag ko. Gaw, chill lang good. Tingalig wa lang gid ani Day Pamela iyang cellphone. Aron way makatugaw sa iyang lakaw. Mauli lang tagaw. Tita, sorry sa pagsamok na mo ni Agaw Barbie, ha? Wa na'y kaso, oy, Henry. Sige tita, ato na lang mi. Tita, adto na mi. Ngano wa man nimo tug-ani si tita mahitungod sa gisulti ni Aldo. Nga makabawas na siya. Lisod, Agaw. Tigalig hinanggaw to kang Aldo. Onya, nganong nagtigpangadto ka man dayon sa ilan ni Pamela? Kunwa ka pa mahasol. Di na kid magmahay si Aldo. Kung iyang binuangan si Pamela. Mahal ko si Pamela. Ug dili ko pasaluon ang upasipaha kaniya. Ayaw ka bala kagaw. Wala gid daw utang mahitabo ni Day Pamela. Nakasiguro ko nga nagmall ra tong akong amiga. Pero ganun di ba lagi siya matubag? Tingali wa lagi magdaog cellphone. Relax lang gud kaw. Gipahimuslan lang iyang usa ka semana nga libres practice. Hinaoto ang tagaw. Yay! Makabaw sige ko nimo in-hotel! Ha! Kung ikaw may nakauna sa akong mahal, bahala na. Basta na walay laing makapanag-iya ni Pamela, ako ra! Why makapildi ni Aldo? Kanamoy angay ninyong tibanan! Ha! Og si Mama, nabuang na rin siya sa pagpangita na ako. Pero wala siya mahimo. Wala mahimo! Muna bago sa mga taong daw! Kakapoy. Ganihara ko nagatang niya sa eskwelahan nga gito nga ang Pamela. Pero wag gyud siya dito. Ay, hain naman kaning animal! Aldo! Ikaw, ngit-ngit naman. Oh, nganong day kon ngit na? Wa pa gyud manawag si Pamela. Bisag, ikaw lang tayo kitaugan. Ay, tingali gisulit ang iyang holiday. Suwayag tawag ako. Lain biyak ayong kubas kung tukan. Ay, kapait biya gyud ning ma-in love ta uy. Okay, boss. Akong tawagan karon dayon ang akong amiga. Importante gyud ay ang cellphone. Ingon ining nagpaabot ko ni Aldo. Kung doon na palang unta ko'y cellphone, ako unta dayon siyang matawgan. Motor. Tingnan si Aldo na karon. Ginatawa na ay. Gusto pang dasmagan ang gihit. Ako'y abli sa gihit. Lugaya ko ni mo miabli. Ayaw kong sudyai, ha? Maayog gani kay giablihan ti ka. Oh, time pa. May huna-huna ka di nga di na ko ni mo pasudlon ining bayam, ha? Kay iso ko ni mo desisyon, ana. Hain ang ako mga lahas. Ayaw na pagbiya. Aldo!
Aldo. magisi na akong polo, ha? Tubagas ako! Hahain ang ako mga alahas! Ako gyud yung magipasangin lang nga nagkuha sa imong alahas? Ako magyud ba? Ako magyud! Wala nagtinguha sa ako mga alahas! Gawas lang nimo! May hangyo ka na nako. Pero wa ko musugot nga ibaligyan nimo ang ako mga alahas aron do na kay kagasto sa makabuang mong tinguha sa babae nga dili ka mo igihigog ba? Let's say! Kaya kong litsiha! Imo kong inahan! Oh! Inahan ka na ako! Inahan ka na ako! Pero kini akong gigunitan nga armas! Wa ni mo ilan mo nga inahan! Ha? Mapatay ka gyud ay nako! Ha? Sakit ang imo gibuhat! Nganong imo makupasangilan? Unsa man? Kakita ka? Gagikuha na ako ang imo mga alahas? Gilungkab ang akong aparador! Okay, gilongkab! Ha? Gilongkab ang imo aparador? Ako may imong pasangilan? Nga nawag tang imong alahas? Ako kay naglungkab sa imong aparador? Kinsa pa lain? Ha? Kinsa? Kisa pa lain! Doon naman tayo mga katabang! Gilanin mo sila i-apel sa imong pagduda? Aldo, ikaw ra interesado sa akong mga alahas. Tungod niya na makabuang nimong tinguha ka, Pamela. Ayaw i-apel sa pamilya sa imong kabuang, ma, ha? Ayaw! Kita kini! Kita kani! Ha? Kita kani! Ha? Nganong kitiyon mo man nga rin ako ang imong armas. Kining ako gigunitan, ma, wa makaila unsay inahan. Dili ka gani mo hunong sa pagpasangil nako, bubuto gini. Ha? Bantay ka! Ha? Busod ako sa kong kwarto. Ayaw ko pugi, ha? Mupugong gani ka na. Mabuto gini ang armas ako. Kalagot! Makalagot ka, sad. Makalagot gyud nga naka. Di gyud mo tugan bisag klaro na nga siya gyud nagkuha sa akong alahas. Adlo ko nang tadag tiyon-tiyon siyang armas. Wa na gyud ko kwarta. Paita ba yan ning Aldo, oy? Di gyud maangkon. Bisag klaro na gyud nga siya nagkuha sa akong mga alahas. Adlo ko pagintaan na yung armas. Unsa man kaya akong buhaton ning akong anak nga nabuang pag-ayo ni Pamela. Wa pa man gid mo abot si Pamela, Barbie. Wa gid siya manawag, tita. Wa lagi. Wa ka may bili ng iyang cellphone? Hinungdan nga wa siya makatawag? Akong gipugos pag-abli ang iyang kwarto. Wa man na mo makita ang iyang cellphone. Nakasiguro ko nga nagdagyod siyang cellphone. Tita, nanawag ra ba si Aldo ni Kaw Henry? O may bugal-bugal kaniya nga, nakabahos na kuno siya. Oh, unsa? Mao na hinungdan nga nung nahingawang akong igagaw, kahangtod karon, dili gyud na mo makontak si Day Pamela. Tingali ko sa gipuhat ni Aldo niya. Kinahanglang masayran ni sa kumpana. Aron amo tayong mapablater ang nahitabo sa among anak. Hinuon, dili dayon mo dawat ang presento kay magpaabot palagi sila 24 oras. Pero labing maayo nga ma-aware na ang kapulisan. Imposible mangkod nga dili manawag si Day Pamela. Maulagi. Salamat sa imong gihatag nga impormasyon, Haday Barbie. Ako na yung sultihan ini ang akong bana. Bye. Bye, tita. Gawa. Wa pagid ko na mo pauli si Day Pamela. Nabala ka na kaayo ko. Mo ba? Kining gaw. Usa may pong sa mama ni Pamela. Iya ko nang sultihan si Tito may tungod sa gitawag ni Aldo. Mga tukuno sila sa presento aron mablatter nga hangtod karon wa pa mahibalik si Day Pamela. Mulakaw ko. Asa man ka? Sabay. Sa inyo? Kinahanglang masusi ko kung tuwa ba si Aldo. Nagtuo ka ba nga imo pa makita si Aldo dito? O kung maumang yun na imong tinguha, kinahanglan mo adto kauna sa presento sa kapulisan. Og manghangyo nga ilakang ubanan. Kaya ko si Aldo gaw. Unyag daga siyang mga bataan. Kaw, kamita una ang imong utok ni ining hikayo na. Kung maoy imong ipatigbabaw ang imong pagbati, alkansi ka. Mo importante na ko ang kaluwasan ni Pamela. Kinahanglang ako may magkaluwas niya. Gaw! Gaw, ayaw padaog sa imong kahuyang. Wa na siya maminaw na ako. Animal ko ni Saldo. Gaw! Gaw, hota ko! Mauban ko ni mo! Hota ko! Gaw! Ay, gaw! Pasagding sulbaron ko ni nga ako na. Maamong ka sa lingla ni Aldo! Hota lagi ko!
Salamat nga nahilom na si Mama. Naluoy ko nimo ma, pero saon taman wa ko'y mahimo. Gusto ka? Gusto ka magikang kawatan, di ikawatan ti ka, di maka manghatag. Gusto ka gid ma. Buhaton ko na ma. Buhaton ko gid ang tanan aron maangko nako si Pamela. Oh, taga ko cellphone. Oh, si tita ang nanawag. Inahan ni Pamela. Tita, nanawag ka man. Hain si Pamela. Ha? Utang buot, Aldo. Tug-ani kong hain mo dada si Pamela. Tita, di ako subay. Mahimo ganing imo kong arion dire, karon dayon. Aron imo himatudan nga wa ko'y kasayuran hain karon sa Pamela. Kay ngano man tita, hain man sa Pamela. Hello, tita? Hello. Oh, gipahong cellphone. Kung mauna, natuman na sa kong private army ang akong gisugo nila. Natuman na! May busin naman sa sakyanan. Kinsa man kaya mong bisita? Oh, ang auto man kana sa kumpanya ni Paing. Kinsa man kay sakay ana? Si Henry. Si Henry ang migawas. Kinahanglan pa'y bawon ko dayon si Aldo nga niya si Henry. Niya ang inotel? Niya lagi. Nagunsa man siya din eh. Wa ko masayod. Ayaw pasudla. Aldo! Oh, Gawas niya! Misud na siya. Niya siya sa sud, Aldo. Letse! Kinsa bagi mga blinya ng inotel, ha? Ganun makasud ba gina siya din eh? Hoy, Aldo. Tingalig na limot ka. Siya'y tag-iyan ni bayan. Aldo! Misud ka gid ha? Hain si Pamela. Ngano nga ako mag-iimo pangita ni Pamela? Nga kamo may pirmi magkuyog! Ayaw ko glimdip! Ay, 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 bubuhi ko na ko. O ito bagang ako pangutan. Ay, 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 Hain si Pamela. ay, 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 Henry! ay, imo naman inong gihugot sa pagtuok, agay, agay, ha? Henry! Buhi ko, be, buhi ko. Aron ka Henry! magkasulting maayo, be. Magaw na ko! Agay, Henry, nasuko ka na? Inyo kong gipasuko! Ha? Hain si Pamela! wala lagi ko may baho! Nalimot ka. Nga imo kong gitawgang nagkabaos ka na nako. May katawa pa gani kag maayo. O yanig manawag ko nimo. O yanig mo katawa ko. Ako na yung nagdagit ni Pamela. Buwang mga ka. Naon sa ko tawag ka. Bubuhi ko ha. buhi. Dong, Henry. Buhiyo na si Aldo, Dong. Nadi kita magkasinabot ini kung magpadaog ka sa imong kasuko. Ma! Sige, buhiyo na sa Ganong nagdudong-dudong ka niya. Tubagan Ay, na ay, ko. Dong! Hain si Pamela! Wala gitaw ko may bahoy. Unya, nganong nanawag man sad kaniya, be? Wala ko lingaw niya to higayon agad. Agay! Agay! Naigo si Aldo! Hala, nahapa ang akong anak. Bangon! Ay, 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 ay. Aldo! Ayaw pagligid niya. Ay, Dong Henry, Dong, sakto na taon, Dong. Gisakita naman ang akong anak, Dong. Ganong may on magkagisakitan ko ba? Ha? Buhi ko. Buhi ko. Sakto na, Dong. Husto na to, Dong. Husto na to, Dong. Gi- Taon, gipawapan Dong. pa Sakto gyud. na taon. Sakto na taon, Dong. Hain lagi si Pamela. Dong, dere man taon na si Aldo, oy. Wa man taon na siya mulakaw. Pida! Ganong nagdudong-dudong ka man yung taon ni Sinotil, ma! Hilom di ay. Bisag wa na ka makatindog diha tungod sa kasakit. Ipatigbabaw paghihapon nimo ang imong kamal dito. Usa? Banguda ko diri, be. Gusto ka mo bangon? Ini ang imong gusto? Dong, hindi, Dong. Ayaw sa taon patungi sa imong sapatos ang naong sa akong anak, Dong. Itugan na lang, Aldo. Hain si Pamela, itugan. Wala ko mo ibaw. Intaon. Mas masakitan pa gyud ka kung di ka mutugan. Hain mo dadas, Pamela! Hain! Wala ko'y kasayuran, ana.
Gaw, dali na gaw. Nagkasiguro ko nga na nga na sila si Tito ug Tita sa presinto. Aron ipablatter ang wa pagpauli ni Day Pamela. Bantay ka lang yun, Aldo. Balikon ka din eh. Tara, gaw. Aldo, hain man ni mo tagui si Pamela. Wala gi ko mahibaw. Unya, nganong nanawag man kang Henry? Nganong imo man siyang giingnan nga nakabaos ka na niya? Sa ato pa, ikaw na si nakadagit ni Pamela. Di lagi ako! Ay, aray. Da. Nangabali man kaning akong gusto. Imong naong ang naigos ko mong Henry. Unya, mahadlok kang nangabali bang imong gosok? Gusto na! Tagahin ako pain reliever, be. Para mawa ng pagpanakit sa kulawas. Wa gyud kay dag-ana ni Henry Aldo. Ayaw kong sulti, ana! Let's say! Bisag wa na ilay makatabang nimo. Imo pa gyud kong singkahan. Badi ay, biya ang tahinuon ka. Sige na, ma. Tagahin akong pain reliever. Badi ha. Murag sayop ang akong gibuhata. Ang hain may sayop. Nga gidiretso ko si Aldo. Ang angay ko tang buhaton nga, ako na siyang panidan. Sundan, aron ako gid siyang masakpan. Ay, nagdali-dali ka manggod sa imo una-una. Daw, kinahanglang maluwas ko si Pamela. Naibuong si Papa nga nung nagdugang tag-abot sa bahay. Ha? Imo siyang gituganan sa kulakaw? Wow, uy. Di ko mahimutang gaw. Samtang wap ko nasayran, unsa na netabo sa kong friend. Hapit na tamo abot sa Day Pamela. Dili ingon ni Ini si Pamela. Kun mulakaw siya, unya magabian, manawag man. Pero karon huwag yun siya manawag, Barbie. Inyo na bang ipablatter sa presinto, tita? Oh, amo nang gipablatter. Pero magpaabot pag 24 oras ang mga pulis una sila mangita. Ka-unfair sad ana, uy. Bisag unfair pagaw, pero wate mahimo. Mo na lang isupi. Unsa ko na itong kalibutan nga silang pagpangita, mukalit pagpauli ang biktima. Nanawag kong Aldo, pero wa ko no siya kasayuran. Nakugang manggani siya sa dihang ako siyang gipangitaan ni Pamela. Napunog noon sa Aldo, tita. Ha? Nga naman. Wala ko makapugong. Ang akong gibasihan, nga nung nagduda ko niya, maong yung pagpanawag nga, nagkabahos na siya. Ug labi bang wa ako makapugong tungod siyang tinubagan ako. Maldito magyud na sa Aldo. Ay, nahingawa na kaayo kong hain na ron si Pamela. Ay gabalaka tita. Pagitaon ko si Pamela. Mahal ko kayo ang akong friend. Busa ako with siyang luwason. Utang buot, Henry. Tabang gibi. Gabi inagyod ug wa pagyud si Pamela. Mikuba na pag-ayo ang akong dughan. Tita, mag-ampog ta nga way daw tang nahitabo sa kong amiga. Barbie, dili ko madawat nga may daotang mahitabo ni Pamela. Mahal ko kaayo ang akong anak. Gaw, uban nilang noon sila. Mulakaw ko. Gaw, pagbantay gaw ha. Kinahanglang may resulta yun ang ako karong lakaw, gaw. Ganun man sila manawag. Kinsa bay imo gipaabot nga manawag nimo, ha, Aldo? Ang imong mga sinugo, nga mo imo dagit ni Pamela. Usa man nagipalulti nimo? Di ba? Gihurot man nimo ang akong mga alahas, aron doon na kay ikapalit og mga armas. Unsa? Awas ha. Mao na gud to. Mao na to. Be, nganong doon na ka may armas, ha? Diin man na nimo. Ako'y nangitag kwarta aron ipamalit og mga armas. Oh, mibagting ang imong cellphone. Mauna ni ang gipaabot kong tawag. Ayaw paglakaw, Aldo. Padungga ko.
Kinsa nang nanawag? Ay pagbuot. Natoy, maayo kay nanawag ka. Hain ninyo ibutang si Pamela. Ha? Usiha! Wa pa man mo sa pamilya, boss. Unsa? Wa ninyo si Pamela? Wa man gid makita higayon nga makita siya, boss. Animal gid ninyo! Nabunog ko tungod di Pamela. Unya wa pala ninyo siya madagit. Wa pa lagi, boss. Ngano nanawag man ka? Gisugo ko sa imong private army, boss. Nga mangayo silang advance. Nagkutoy Ang ilang tiyan, nagkutoy na sad. Nagkutoy lang yapon. Bisan sa kadaghan na sa mga pagkaon nga akong gipakaon nila, nagkutoy lang yapon. Tiyan ko na silang pamilya, boss. Manang ila kong gisugo sa pagpatawag nimo kay ngayo sila. Animal, nabunog na kong maayo dire. Unyaw pa di matuman ang akong gisugo ninyo. Bono! Hoy Aldo, asa man ka? Makikita ka na sa imong mga tao nga mo imong gisugo pagpadagit ni Pamela. Takuma ko na nababa nimo ma. Pida, wa ka makadungog sa akong pagsinggit ka ganina. Naglagot ko, napakya sila. Unsay napakyas? Wa nila sa Pamela! Unsay wa na nila si Pamela? Ay kung sige pangutana god. Ako sila nga tuolog sa dyan. Nganong wa pa nila makuha sa Pamela? Tinuod gyud ka nga wa madagit sa imong private army si Pamela. Wa lagi! Sabaan ni mo eh. Diya ka na eh. Aldo! Aldo, kadiyot lang oy! Aldo! Ay, wag yun maminaw si Aldo ay. Tinuod ka nga wa madagit sa mga tao ni Aldo si Pamela. Ito na si Aldo. Nagsakay siyang motor. Sundon tagagalaw. Bisag asa ka pa mabata. Bisag moabot ka pa sa impyerno. Huwag kang kasing-kasing, Aldo. Ang imo rin yung kaugalingong kalipay ang imong giunahon na. Pero ako imo putol sa imong sungay. Anugon ba ya, oy? Wa gyud ko'y cellphone. Ano bang wa man gyud ko mga cellphone sa buhi pa si Pae? Abi manggod na ako. Nga igo na ang telepono. Nga makontak ko si Paeng kung doon ako'y kinahanglanon. Tanawon ko ang gisudlan ko sa akong kwarta. Tingalig may gamay patong nahibilin. Aron bisag baratuhong cellphone, makapalit ko. Nga man sad, eh? Kadali man sad nahurot sa akong nagunitang kwarta ni atong pagkamatay ni Paeng. Bisa na lang unta to sa halin sa yuta. Ay, dali ra gyud ang gastuhon ang kwarta nga pinaspasan. Makatilaw gid mo ron ako. Pulos mo mga inutil. Ha! Siyaro, wa ginakabantay ni Pamela. Ang nakalisod, kay pulos na doon ng mga armas ang mga tao nako. Pero bahala na. Ako mo ilang boss. Busa kinahanglan mo tahod gid sila nako. Ah! Asam ka pa ingon ito, Hana. Pero ako rin siya sundan. Nagkasiguro ko. Nga doon na siya mga tao nga gisoko aron dagiton si Pamela. Magkinahanglan yun siya mga tao kay taluan mo ni siya. O, may dimano ang kanahan. Dili dayon ko siya sundan. Katigaling magkabantay siya nga doon na nagsunod niya. Musaylo ko gamay. Aron ako masayran ko mo diretso ba siya? Yan ako sa mong hideout. Magkatilaw gid mo ron ako mga inutila mo.
Ikaw ang tingali na ang hideout nila. Kinaaman ang motor ni Aldo. Hain baka na ng tulog kabay ang gibutangan ni Aldo kang pamila. Umaniid ako. Ang importante nga dili ko makita. Kinahanglang masayran ko yun. Hain mo tagui si pamila, Aldo. Oh, yan na si boss. Sige, sultir mo siyang tuyo niya. Unsa inyong reklamo? Nagkutoy inyong tiyan? Kinidaghang dilata din o bugas. Kuwang pala sa inyong tiyan? Pamilya na mo may among ginawa na, boss. Mana, boss? Kung nagkinalan mo kwarta, kinalan unta, inyo unang ipakita nako ang inyong kaisog. Hay mas pamila, Ang atong sabot, boss. Nga makuha na mo ang advance. mga sigurista, Boss. mauya atong sabot nga unahon nako ang pagkuhag sa kinan. Unya na ang inyong advance. Di ba? Boss, kakuha na magkagsakyanan, di ba? Usa man? Nagkinalan sa pag-advance? Kadiot. Kini. Kini! Matagbala ni ding akong armas. Mauy advance alang ninyo! Boss, tingaling nasundan ka. May nakita kong tao nga murag ganiid. Usa! Tara ba? Hain ba? Tara, boss. Di ba rin pisto? Kakita magkaka! Tirahi! Oh, asam ka, boss? Ay ko pakutan na! Animal. Nasundan ko sa inutil. Boss, ang iyong naigsuong hilaw. Tirahi na ninyo! Usapan niyo kipabot. Usabot na usig duda, boss. Kisa pa may magduda kung inyo siyang mapatay. Tirahi na! Di ko pa sa'yo pa. Motor na ni Aldo. Taugon ko lang siya ko, Barbie. Aron magdasig mga pulis din eh. Animal, nasundan ko sa inotel. Wa ko makita sa ako mga tao kaya nag-ihay sila paniid sa inotel. Kinala makaikyas ko din eh. Ibilin lang na ako ang ako motor. Well, nakita ko nato ida. Tao ka, boss. Usi mo tago. Nangita kong pwesto. Aron ako po yung makaigo niya ng inotel. Sige na, balik sa mong pwesto. Ubat kayo, boss. Gusto kang maunay sa ako mga bala. Ha? Sige, boss. May tagong pisto. Kinalang magdali ko sa pagbiya nining lugar. Balikon ko lang niya ang ako motor. Hinauto na. Gani ba dugay ang pag-abot ka na ikaw, Barbie, o sa mga pulis. Midkas tantong magpaabot ko nila. Ipadayon ko ako magpanihid. Kinahanglang maluwas ko ang akong friend. My forever friend. Hain ka na ibutang sa pamilya. O may kisa ko. Pero bahala na. Mupadayon ko pagpaduloy ng bayan. Kanang ibutangan sa motor ni Aldo. Friend, di tagyo ka pasagdan. Luwason ko ikaw. Oy, ay naman si boss, oy. Wa Sibat, naman si boss. sibat ah. Ano man? Oy, nya. Unsa man ilawog lang tan niya? Musibat sa ta, oy. Oh. Atong danon ang iyang motor. Sige. Ang motor. Naliban ko na. Huwag yung ko magkabantay nga may misagay sa motor. Sudlon ko karabaya. Why tao ning bahaya ka? Wa. Pita. Huwag yung ko magkabantay sa kuha sa motor na. Pita, ginoy. Unya, siday Pamela. Ambot lagi. Huwag yung ko magkabantay sa nanggawa siya ng baya. Oh, niya pengen nga niya ang mga pulis nga nagsusi ng baya.
Animal na kawa. Wa pas pamila. Unya nasakpan pagid ko sa inutil. Naibawaan pagid sa inutil among hideout. Nabilin pagid ang akong motor. Animal! Animal! Dili una ko makawas ning akong gitaguan katingalig. Mataymingan ko sa mga pulis. Nganong doon naman siya nangabot ng mga pulis? Panawgon ko lang ang ako mga tao. Kung malinaw-linaw na ang mga paghitabo. Animal! Wa si Pamela sa ilang hideout. Way nakitang timailan ang mga pulis. Nga dunay babae nga gitiner sila sa maong bahay. Murag ila ra tong hideout. Hain man di ay ang akong anak. Dili ko mo sa pagpangita ni Pamela, tita. Pero asa lagi nato siya pangitaa. Mahal ko ang akong anak. Bisag usahay, pasaway tong bataa, pero ako siyang anak. Andam kong musabot niya. Ako siyang anak. Buutan si Pamela. Bitaw, tita. Gaw, Ngano kaw? May nahinumduman ka na? Nga anging atuan ni Day Pamela? Doon na ba? Diin ka na good taon na abot, Aldo. Ma, doon na ganay mangita na ako. Ayaw gitug-ani nga ni ako din ha. Ing na ang mga katabang nga way ablihan bisag kinsa nga gusto musod. Nga naman lagi. O saan na hitabo? Sus! Sige pangutana ay! Sige pangutana diha! Suko. Basta tumanang ako isulti nimo. Suko? Saan? Hala, unsa man ka hinahitabo? Mula ka ra ba unta ko ronda? Kay magpalit kog cellphone. Ay, salamat in taon nga may nahibilin pa in taon kong kwarta. Salamat in taon nga wa makiting Aldo. Pero unsa man ka hinahitabo adtong anak ka? Hala siya, oy. Sige lang to kasuko akong anak. Kung mapalit na kong cellphone. Dili ka pa matuog? Wa pa gid ako mapalgi ang tubag sa kahasol nga ako ring gibati, sister. Natugan mo na kanako ang nakapahasol sa imong huna-huna. Og nadungog mo na sab ang akong tambag. Sister, Ang imong kaugalingon maoy huna-huna. Way laing makahatag kanimong kalipay. Gawas ra usab kanimo, iha. ang mga tao mo akong gihuna-huna. Kanang mga tao labi na kung nasina kanimo. Mubira ka na nimo paupos. Sila ang klase sa tao nga munod-nod nimo sa kaalautan. Aron maparihas kanila. Dili sa nimo kung mahigugma ka. Kay gituyo pagbutang sa labawang makagagahom ang kasing-kasing. Aron ka mahigugma. Sister, Tumana ang pinitik sa imong kasing-kasing. Ayaw mo ang rason ang tuas sa langit. Aron ka makalingkawa sa gituhuan mong sudya. unsay ako buhato ni Aldo. Tabangan ko ikaw sa pag-ampo, anak. Aron makabot mo ang kalinaw. Gusto sab kong malipay ka. Labi pang gusto sa tuas sa langit nga magmalipayon ang iyang mga anak. Uy, May mobisita ba dahil ninyo din sa kumbento, sister? Sa ingon aning orasa sa kagabion? doon na usahay. Kung magkinahanglan sa among espirituhanong tambag. Pamila! Uy, Sister, imungan ang ditawag. sister, siya ang giingon ako nakahasol sa akong huna-huna. Ako bang pasudlon aron mo magkasulti? Anak, Pamela! Uy, ako silang pasudlon, Pamela. Kaiko ko di mo, sister, uy. Nakadisturbo sila sa kahilom din sa kumbento. Angay silang sabton, anak. Sige, dinhi ka una.
kaya ako silang pasudlon. Good evening, sister. Sorry kaayo nga nakatugaw mi ninyo. Nagasabot ko sa inyong gibating kahingawa. Wa man gud ko mangutana ni Pamela kung nananghid ba siya. Wa man gud na siya magpahibaw, sister. Tungod tingali sa kahasol nga iyang gibating. Dali. Sud mo. Sister, mahimo ba makigsulti nimo? Bisig kaniyot lang. Why not? Kadiyot, ako lang silang tultulan sa nahimutangan karon ni Pamela. Pasaylo ako, sister, nga misinggit ko kaniya. Nadahalan ko sa kong emosyon. Nakasabot ko. Ikaw ba si Henry? Oh, sister. Ako si Henry Lastimosa. Nahingawa lang may kay sukad ganiha sa paglakaw ko nun ni Pamela. Matod siyang mama. Wa na kini mo pauli. Gusto unta siya nga magpalabay sa kagabion din aron makabaton siya kalinaw bisag kadiyot lang. Nahibaw ko sa inungdan, sister. Sister, mahal ko si Pamela. Pero dili ka ko kung dinahon sa tuwa sa langit kung makigribal ko niya. Henry, dili daw ang labang makakakaw. Masinabuton siya o mapasayloon. Pero kung si Pamela usa sa iyang gitawag, wa kay mahimo. Tabangi ko, sister. Dili man mapinugsano ng akong kuma, pero mahal ko si Pamela. Siya ramog tong pinuhat ng kipitik siya kung kasing-kasing. Pag-ampo, Henry. Nahimo kong kidnapper, sister. Tuod kay gidagit ko si Pamela. Sa adlaw sila kasal sa akong stepbrother. Akong gihimo ang pagpalikay kaniya sa akong stepbrother. Tuod ka nagkasiguro ko na mag-antos lang siya. Wa ka ba masayod nga gihimo ka lang instrumento sa tuwa sa langit? Aron dili mag-antos ang pinangga niyang anak nga mao si Pamela. Wa kay sa tungod kay maayo ang imong tinguha. Tabangi ko, sister. Tabangi ko. Aron dili padayon ni Pamela ang pagsudin Sa ako nang gikaingon kanimo. Kung si Pamela, usa sa gitawag sa labang makakakaho, aron mag-alagad kaniya, wa kay mahimo. Pag-ampo, anak, pangayua sa tuwa sa langit, nga ikaw mao'y makaangkon kang Pamela. Ma, usbon ko ang pagpangayo di bugpasaylo. Tungod kay wa ko mananghid. Ako lang gud untang suwayan ang pagpuyo dinhi. Aron makabot ko ang kalinaw sa akong huna-huna. Wa kay sa adak. Nabunog din si Aldo, day. Tungod kay mo, may gipasangilan ni Agaw nga midagit nimo. Dili ka makabasol di Henry. Sige na anak. Mamauli na ta. Masabta ko. Dili ko muuban ninyo sa inyong pagpauli. Dili ka mo ubanawa sa pagpauli? Ayaw lang una ko ron ninyo pugsa. Hatagi una ko ninyo space. Tita, okay ra nimo? Dili ko ikaw pugngan, anak. Pero kung buhaton mo lang kasangkapan kining balaanong dapit, alang sa imong kahigwaos, sayop ka na, anak. Dakong sayop. Ayaw ka bala ka, ma. Magpabilin una ko din, aron mailhan ko ang akong pagkatao. Og masiguro ko ang daan nga ako unyang pagalaktan. Dili di ay kinay mo mahimong igumaon si Agaw Henry, day. Usa na sa akong hinuktokan ning dapita, day. Gusto ko nga inigawas ko din, Wa na ko'y lingion pa. Day. Sagdi lang, Barbie.
Hatagan na tog higayon si Pamela. Dili sab ko makapugos, tita. Doon na lang ud ako'y ihangyo ninyo. Unsa man na, day? Ayaw ninyong ipanulti sa uban kung hain ang akong nahimutangan. Salamat na. Gitugtan ko sa Mother Superior na makisulti nimo. Sorry ha. Nahatagan ta mo kahasol. Ayaw bang sorry, friend. Huwag ka babasayod nga. Murag nagtungtong ko sa panganod karon. Tuod ka na sayron kung niakra na sa luwas girapin. Pero, friend, maluoy ka. Ayaw pilang guwa ang imong kaugalingon tinhi. Dili man tingali bilangguan ning dapita, friend. Huwag ka na kagawasan magmalipayon uban ako. Kung tinudon mo ang pagpuyo tinhi. Friend, dili man kita'y magbuot sa atong kinabuhi. Desidido ka na ba sa imong plano? Friend, ayaw kahadlok. Nagasulti nami sa Mother Superior dinhi. Giyagyag ko na niya ang tanan nga niasod sa akong dughan. Og kini mo'y akong hinuktukan. Og makahimo lang ko sa pagpili sa akong kinabuhi dinhi. Sagrado ning dapita, friend. Og nakasiguro ko nga ubanan ko sa labang makagagahom sa pagpangita sa akong kaugalingon. Maong friend, sabta ko. Friend, Isaad ko. Kung mugawas man ko dinhi, siguro na ko sa akong desisyon. Ayaw lang una ko pugsa sa pagkakaroon. sige. Manlakaw nami. Pero pangayoon ko sa lamang magkagagahom. Nga ihatag niya nako ang kalipay. Ngaway katapusan uban kanimo. Hatagi una ninyo gigayon si Pamela, Mrs. Dili ka siya makasamok dinhi, sister. Ayaw mo kabala ka mahitungod ni Ana. Sa tanang higayon, among dawaton ang mga binuhat nga nagkinahanglan sa among pag-ampo. Sige, sister. Among ibilin si Pamela dinhi. Dawata ni sister, oh. No, wa mi magkinahanglan og kwarta, Mrs. Pero nakadugang sa inyong galastuhan dinhi ang among anak. Ang among dawaton dinhi kanang mga offerings gikan sa magpaampo kanamo. Og labaw sa tanan, maoy among pangayoon sa mga moduol ni ining among simbahan ug kumbento ang pag-ampo. Nga unta, magpadayon ang kalinaw sa atong palibot. Sa kinaiyahan, labaw sa tanan, sa tibuok kalibutan. Mamaulin na ta, ma'am? Sister, sorry yun guys among pag-istorbo ninyo, ha? Okay ra, Henry. Wa gyud nimo makumbinser si Pamela, Henry. Nanghangyo siya, ma'am. Nga magpabilin din eh. Gusto siya nga di na siya masayop siyang desisyon. Pasagdi una ninyo si Pamela. Aron, amo sab siyang matabangan pinaagi sa among pag-ampo. Iampo sab ninyo siya, aron hingpit niyang maangkon ang kalinaw sa huna-huna. Makaluluoy sab ang akong anak. Sa gibati niya karong kahasol, sister. Mahimo ni mo siyang duawan din ikaw. Di lang kagaw. Aron, magkaunaw na siya maayo. Bitaw, abi ninyo sa diang miani si Pamela. Duro niyang hilak, ug wa dayon siya makasulti sa iyang tuyo. Upset siya ni adtong higayuna. Hinungdan nga misugot na lang ko nga ani una siya matuog. Nalipay kaayo ko, sister, nga dinhi mo dangop ang akong anak. Tabagi siya, sister. Aron mapalga na niya ang tukmang solusyon sa iya karong problema. Usbon ko, daghan kaayong salamat sa inyong pagsabot sa akong anak. Nagkasahain noong ko ni Pamela.
Nganong nakasama ka? Tuod sa pagdakit niya sa nagkasal ni Aldo. Nahimo na yung kumot ang iyang kinabuhi. Kung nadayon pa ang ilang kasal, unya pa antuso ni Aldo si Pamela, musamot ang imong pagmahay. Gaw, gubot ron ang una-una ni Day Pamela. Kay ikaw gyud ang tinud-anay niyang gihigugma. Pusa ayaw siya buhi eh. Suportahi hinuon siya. Oh, Hoy Aldo, naunsa ka? Ganun mili ka mas purtahan. Ako lang gisiguro kung wa may tao. Mahimo kang kawadan og tao kining atong bahay. Unsa man di ay ko? Huwag ang atong mga katabang, ha? Ma, inang atong mga ang atong kusinira nga pahatdan kong pagkaon sa kong kwarto. May sakit ka? Wow, simba ko. Unya ka na magpahatod magpagkaon din sa mong kwarto. Tingalig may mga pulis nga mupugos gyud sa pagsudi ni sa ato og ila kong dadon. Ikaw gyud nagdagit ni Pamela, no? Wa lagi. Wa siya madagit sa akong mga taong inutil. Unya, nganong mahadlok ka man kunong doon ni manod din ng mga pulis? Tingalig ilalagi unya akong pugson sa pagda. Ila na ba akong natultulan? Nasakpan na ba ang among hideout? Unsa? Pero dali ko nakaikyas. Nahibilin maging akong motor. Nasundan gid ko sa inutil. Unsa? Uy, Aldo, sa imong pagsigig tawag ni Hendrik inutil ba? Tingali ba yung musumbalik na nimo? Unsa? Ano nasundan mo kang Hendrik, be? Bebe, tubag ako no kung ganong iya ka nasundan. Nag-inutil sa tingali kag lakaw. Ngano ba bulaban ka bagid hinuot sa inutil? Aldo, sa ako ba yung nasaksihan? Sayop gyud ka nga miila ni Henry nga usa ka inutil. Labi na gyud kun mabasa na unya ang last will and testament ni Paing. Tingali kita'y mainutil ini. Alitse! Panadin ako pagkaon sa kong kwarto! Suko na sad. Oh, Lando, gibundakan na sa kuksira sa akong anak. Ay, dili lang untain taon matinuod ang akong kahadlok. Ay, kinahanglang makapalit tayo yung ink para sa among printer. Bong! Ay, uy, Bong! suminawag na ako. Bong! Iyay, ang ako manining madam nga hilaw. Simon, kalipay ko ba yung nakakita ni mo imo? Ala ka, madam! Ngano naman, sad? Tingalig, pikatan kong sirpaing ini. Nganong pikatan man ka? Kaya nagigiring-iring ko nimo. Bada tarungan na yung mga sinutihan. Hubog ka. Dugmukol ko hino na ngabil ni mong gawas ng ilang. Uy, nanaway ka, madam? Ay, ko bugal-bugal eh. Di maguna bugal-bugal ang ako, madam. Hoy, nagunsa man ka din eh. Tingalig madakpan kag pulis. Uy, ngano madakpan mo kong pulis? Kay doon na irong buwang nga misuro din ni syudad. Hay, mangirong buang, madam. No, Ray. Ikaw ang akong gikaatubang. Ay, lame. Ay, lame mong ay. Mabanin lang ko, be. Uy, hala, madam. Sana say hala, madam. Imo magakong pauban nun. Tingalig, di ko pakatulgon si paingin ni kagabi ani, madam. Ano di makapakatulgon. Imo makakong pauban nun. Masuko gid ana si Sir Paing. Hoy, hanggaw. Kaya asa magsagkan ako pa ba nun, ha? Sa mabugnong dapit magha. Baya, no? Liar. Lie. Ing nasagpaon. Ay, ayaw, ma'am. Ayaw, ma'am. Ikaw gyud kung dadon sa mabugnong dapit. Kung gusto gyud ko, ha? Ikaw gyud. Mura kong nagdag irong buang. Oh, asa man ko nimo dada, madam? Sa mall. Mapalit kong cellphone. Oh, kanara di ay. Pagkalaylay mo tawhana ka. Ha? Kay baw ka nga ako'y alam sa nga cellphone. Hinungdan nga nalipay ko nga nakakita nimo. Aron ikay akong papilion ng cellphone. Pero lain day ka gunahuna. Salamat na lang. Aw, nga naman pasalamat man day kong irong buang. May sab noon, madam, kay mangita pagbukog ang irong buwang. Unsa? Oy, gusto di ito imong. Nakita-anas Pamela. Nawa di, madam. Oh, wala ka kibaw? Uy, di magkuko updated sa balita, madam. Ay, hindi rin sa pamilya, madam.
Paita baya nimo imong uy. Nangutana gani ko nimo nga nakita na bas pamila. Naglangan-langan ka na ako uy. Ha, da ka na ay. Lay, lalay. Ay, sirit ka lagi. Lay, lay, lay. Hay! Nga nangutana ka siya no kung nakita na bas pamila? Kayain mo dahil pamila? Hain makas mama. Wa sa ko'y katabang nga nakita. Mahadlo ko mo gawas. Kitingali inigawas na ako. Mausi pagpangbut sa mga pulis. Hain masakas mama. Pahala na. Magawas lang ko. Gigutom ko. Kuwang ang gihatod na pagkaon kaganida. Good morning, Pamela. Good morning, sister. Kumusta ang imong pag-star din eh? Sound sleep ko gabi, sister. Human ko sunda ang imong tambang nga mag-ampo. Dali na. Magdungan ta sa pagpamahaw. Oh, sister. Maikog ka? Ayaw paghuna-huna ni Ana. Ang pagkaon dinhi sa kumbento, igo ra gyud namo. Ingon man sa among mga bisita. Ang Diyos ra gyud mag-igo. Nindot po'y ang dinhi, sister. Dili na ko gustong mubiya dinhi. Niaba dinhi ang imong kalipay. Sister. Anak, ikaw mao'y nagdaha sa imong kaugalingon. Gihatagan ka sa labang makagagahom o kasing-kasing aron mahigugma. Iya kang gihatagan og utok aron makahuna-huna unsay alang kanimo. Pero malinawon ko dinhi, sister. Karon lang na, tungod kay nakalighot ka man sa mga pagsuway. Pero kung mo patigbabaw gyud ang imong gugma ni Henry, mabuntog ra gihapon ang imong tinguha nga magpabilin dinhi. Sister. Anak, ayaw ikawi ang imong kaugalingon sa kalipay nga angay gyud nimo. Pangayo lang gyud og giya sa tuwa sa langit. Miss, nawa di sa pamila? Kisa may nagsulti nimo? Si madam. Nagkita di ay mo? Oo. Kay gisugo man ko dito sa uptown. Ikong gitawag. Kay magpaoban siya nga mamalit og cellphone. Gining, nawa di sa pamila, miss? Uwa man. Ha? Uy, klaro, good. Ay, ayaw na lang hasulang nga imong huna-huna mahitungod di Pamela imong mitago lang siya tungod sa paghasol ni Aldo niya. Unya, wa mag-uulong akong dulong Henry. Ano mag-uol man siya? Nga nahibaw man siya ako, Henry, nga safe ang nahimutangan karon ni Pamela. Mao ba? Aw, maayo noon. Magkadayo na gyud sila si Dong Henry o si Pamela, miss. Ing, Great Berto Daso ni. At tangi. Hala, no? Imong, ha? O man, wakay trabaho, ha? Ni ako man magyampungad sa akong opisina. Doon na, miss, ay. Ato na ko, miss. Sige. Imong! Doon na kay Isogo, miss. Kung magkita mag-usab si Dadang o ka ni Aldo, ayaw gisalasultihin nga nahibaw na may hais Pamela, ha? Please lang, Imong. Why problema, miss? Ako na lang silang likayan. Labing maayo. Sige, miss. Mo trabaho na ko. Kinahalang dili sila masayod. Kunain karon si Day Pamela. Hoy, nasa ka, Aldo? Mikalit ka magdugdagan pa ingon sa imong kwarto sa diyang nakadungog kag doorbell. Kinsa tong nag-doorbell, ma? Mga pulis? Ang inutel. Unsa? Oh, asa ka, uy?
Wa ko'y armas. Usa dili mahimong magpakita ko niya. Puyo gani diha Aldo oy. Ang ato tong katabang nga akong gisugo. Ngano pag imo ko hadlokon? Suman, parehas ka sa di Pamela nga mudapig ni Henry. Tungod kay pabor na niya ang bandi ni Papa Paing. Ilong di Aldo oy. Baya nimo. Tuasig ang laway tungod sa kasuko. Wa pa baya gyud ko masuko nimo ha tungod sa imong gibuhat sa akong alahas. Unsa? Ay nalagpamakak. Klaro na kaayo eh. Kisay nahanapot sa akong mga alahas. Ha, grabe sad ka. Wa gyud ka mamilin. Bida oy, bida! Pasagin naman ko nimo. Sa manay. Ikaw na hinori masoko nga ako may nawadan. Ako may mo pasagilan. Hay. Di na lang ta magsulte mahitungod ni Ana. Oh, hay man imong cellphone. Imong gamiton? Di na ko mo gamit sa imong cellphone oy. Kay duna na ko'y ako. Nagpalit gyud kog akong cellphone. Naandi kay kwarta ma? Kwarta ba oy? Baratuhon na tao ni akong cellphone, Aldo. Halagi imong cellphone. Kay pangayoon ako ang number ni imong og sa abogado. Kinsa ganito nga sa abogado? Ambot lang. Ah, be, kuha ang imong cellphone. Lord, taga ikugsahin kung asa gud paingon ang akong kinabuhi. Kung makakita lang ko White Rose, sa ato pa, dili ko para ining dapita. White Rose ang pangayoon ko nimong sign, Lord. Tabangi ko. Oh, God, may mihatag ka na akong White Rose. Henry? Miyani ko aron mo simba. Gusto kong mahipanabang sa tuwa sa langit. Aron madawat ko ang imong desisyon. Una ko ani, mituyo gyud ko pagpalit og White Rose. Amot ka nung kinimang White Rose ang akong gipalit. Nahibaw ka ba nga mao ni ang paborito na kong rose? Uwa, Kitsa may tagaan mo ining maong buwak. ikaw. Moyo kong tuyo nagikag ko din sa simbahan. Akong ihatag ang White Rose sa mga madre nga niya din eh. Ug mahangyo. Nga ipahatag nimo. Friend, Nasuko ka? uwa man. Ako nang gidawat ang imong white rose, wa ba? Salamat nga. Huwag ka na masuko. Mubalik ka sa sud? Oh, imo rin gibunog si Aldo? Huwag ko makapugong sa kong kugalingon. Saan? Iyam kong gitiksan nga nakabawas na siya nako. Sa diyang wa ka na ako magkontak sa imong cellphone, gibati kong kadlok. Hinungdan nga giadto na ko si Aldo. Og nangulata ka. Nakatilaw noon siya. Pero nagbasol ko nga. Nagkapasakit kong tao. Burokinto man sad ang nakatilaw sa imong kumo. Kuan, di ka pa mapauli? Igo lang kong nangutana ha. Wa mo ko mamugos. Sagdi lang. Mahibaw ka ra. Dugay pa? Namugos ka lagi. Sige, di na lang ko magsigig pangutana. Mula ka na ko ha. Salamat. Salamat sa unsa. Salamat ining white rose. Si Henry ang imong gikasulti sa simbahan, dili ba? Yes, sister. Tanawa, sister. Nangayo kog sign nga white rose. Kung gusto gyud ang labaw makagagahom nga mogawas ko dinhi. Miabot dayon ang akong gipangayo, sister. Og si Henry pa gyud ang mihatag. Aniha, magduha-duha pa gyud ka? Wa na, sister. Laki. Klaro na nga ang gustong mahitabo sa tuwa sa langit. Alang ka gyud ni Henry. Dili na ka ako maapektuhan sa mga pagyamiit sa mga tao nga magtuo nga naong kog sapi, sister. Pamela, makasasa gihapon ang namong ni Ana. Ayaw sila paminawa.
Maoy importante nga malipay ka. Sister, salamat. Anak, nalipay ang tuas sa langit ni ining imong desisyon. Iyang gihatagan ako ang gipangayo kong sign, sister. Og dili ko siya balibaran. Gamita lang yun ang kaligon. Kung unsa may imong madunggan, isil-sil sa imong huna-huna ang mga puong sa labong makagagahom na ang tanang mga tao ni ining kalibutan, iyang mga anak. Buutan man o dautan, ang mga tao ni ining kalibutan, iyang gilalang, iyang mga anak. Coincidence lang ka ha? O gihunghungan sa Diyos si Henry aron papaliton og white rose? Mito nga dayon ang gipangayo na kong sign. White rose. Og si Henry pagid ang mihatag. Di mailan ka ni nga si Henry alang gyud nako. Og ako alang ni Henry. Kahumot sa buwak. Sama kahumot sa pagbati ko ni Henry. Si Henry mo igipanawag sa akong kasing-kasing. Og ako ding barukan. Akong panaliptan ang among pagbati ni Henry. Diin ka magikan. Sa kumbento, Nakikita ka ni Pamela? Tingaling masuko na gyud siya nimo kay wa mo respeto ay iyang desisyon. dito rin ko sa simbahan. Misimba ka? Miadto ko. Aron hangyo unang tuwa sa langit. Nga ablihan na niya ang unang-una ni Pamela. Nga, pahatagan ng kagawasan ang iyang babati. Gaw. Abi ni mo ka? Ako siyang gidada ng white rose. Ako ning gihatag niya. O iyang gidawat. Naatulsab nga misimba siya. Ayaw lang yun pagpakawa sa paglaom gaw. Ang gikinahanglan sa akong amiga, maorag yun ang kaligon sa iyang balatian. Hay naman di ay ang motor, Aldo. Mao ginay akong problema, ma. Akong gibiyaan sa among hideout sa diyang miabot ang inotel. Nahadlo ka ni Henry? Wa ko mahadlok niya, oy! Hadlok! Maulay akong gilikayan nga tingalig na nawag siyag mga pulis. Di pa ko magpagdakop, no? Si Papa Paira ba ani mo nagpalit atong imo motor? Tingalig dili ka niya pakatulgon, ha? Alit si! Imo kong gihadlok! Madi ay, gipahinomduman talang ka. Patay nas papapaing! Og tingali, gihinay-hinaya na siyag ukit sa mga wati. Dili angay kahadlokan ang mga patay. Hunya, mabawi pa ka ni mong motor. Ako man to. Musang anon dili man. Tawgon ako sa natoy. Ug pangutanon bahin sa motor. Come in. Oh. Pamela. Niya ka? Sabi nila, walang araw darating ang... Si Pamela gid kaha ang nahimong bisita ni Attorney Sacramento. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa laing pang sumpay ning atong sugilano. Ako, imo bang higugmao? Sinuwat og ubos sa direksyon ni Baby Faride Salgado ug gidalit kanato sa RMN Drama. Nahanap ko sa'yo mata at ang takot kong sakali. Ug mo to ka listeners ang part 13 sa dramang Ako, Imo Bang Higugmaon? Kay murag sakto dai. Abi ko nakalimot ko ba? Sakto dai part 30 no? Nya
Padayon ako basa mga ka-listeners ang comment no, maglipat ko gamay dere. Sa comment ni ko ano, balik ko na ko salamat ni Christine De Asis no sa iyang suggestion. Ha? Hindi pa ka magtubi, ano nang inatubi mo? Yung sa man, Dao, di si matog pa. hindi pa. Hindi ko katarang ko kay ako parang ulit. Continue sa tama ka-listeners unya kay napakwetoon mga ka-listeners no, ting bayad na sa mo ang kuan. Sa abang mo na mo aning balay no. Muna continue tag basa unya. Hello mga ka-listeners, balik ta ka-listeners og sumpay sa naputol no kay kuan importante po kayo. Unya padayon ta ka-listeners sa comment no, diri na ta sa comment ni Po and Friends no. Unsa pud ning comment sa uban nga reklamo manoon, pwede ra man gid kaayo i-forward ang video. Hahay, pasalamat na lang og tatanong nga nay mga parehan nila dyan nga ga-upload og drama aron natay kalingawan. We appreciate na lang good ma'am sir. Salamat kay Po and Friends no, sa pagsabot no. Unta tanan no kanang makamawsag mo sabot ba no. Ana. Salamat kay Po and Friends no. Always nga nagapaminos mga drama no. Taw-taw na sa ding listeners si Po and Friends mga ka-listeners no. Si Mami Bisda, salamat sa pag-upload loads amping from Saudi no. Shout out sa Saudi Mami Bisda no. With tulok heart niyang comment no. Sila Sidu, salamat kayo. Shout out sa tanan nga naminaw diri dapita with heart. Salamat la Sidu no. Shout out sa tanan no. Shout out ni La Sidu. Maya si Arnel Bulhano. New subscriber day ko nimo idol, shout out dol from Japan. Nindot siya ng drama. Salamat dol, God bless you always dol. Tulokar. Salamat no. Shout out nimo dia Arnel Bulhano dia sa Japan no. Abot kita sa Japan mga ka-listeners no, sa ubang pang lugar no tungod kay kusog na tungod sa high-tech sa panahon no nga kuha na nana sa internet na yung naka-internet, wala, makapaminaw na kas mga drama, no? Dahil sa una nga, lisod pa kayo mga communication, lisod kayo dyan, no? Nakaroon, signakas layo, murang dara kay Pugas Pilipinas, pa sa mutag, maminaw kang drama, no? Salamat, Arnel Bolhano, no? Diya sa Japan, no? Si Annalyn Santarin, salamat sa sumpay lang, tanan imong gi-upload nga drama, dul. Ako dyan ang paminawan, mag-atang dyan ko permis sa imong drama. God bless. Salamat po din mo, Annalyn Santarin. God bless nyo dyan. Salamat nyo nga. Sige dyan kag-atang sa mga drama. No? Kaya maminaw mo. Og si Roland is Kugunon. Salamat sa pag-upload sa part 12 o sa pagbasa sa mga comment. May doa kay emoji nga pahiyo. No? Salamat kayo. O si Lingel Habman. Nasa naman ito nalipat ko. Nawa man. Nasa si Lingel Habman. Thank you, idol. Sir, kayo. Salamat po rin mo Lingel Habman, no? Always nga nagpamina, no? Nagmantay na sa tao na po si Lingel Habman. O si Roland S. Kugunon. Salamat sa pag-upload dol sa part 12 o sa pagbasa sa mga comment with emojing doon ng pahiyong. Salamat kayo sa payan, Roland S. Kugunon. O si Jupor Ribusto, daghang salamat sa pag-shout out dol. Pero may nata magkuyog sa mga drama, pero may ko naghuwat. Doon ay napulo ka heart, no? Salamat kay Jopor Ribusto, no? Sa pagpakikuban sa papaminaw sa drama, no? Daghanat ang balingaw, no? Kay maminaw sa mga drama, no? Samtang na kay ipang trabaho niya, sa imong kabisihan, malingaw dito paminaw sa drama. Salamat, Jopor Ribusto, no? O si Rose Antomambien, part 13, Sir John. Salamat kay upload, sir. Salamat po nimo, Rose Antomambien. Part 13 na kita ron. O, may kamot na maka-upload sa part 14 na pagpuhon. O, maura ito mga ka-listeners, no? Sumunod na mag-intro vlog na punta sa drama nga kung ano, buwak na salamin, kay daghan sa nag-atang. Pati daghan na nag-atang atong drama ha, ka-listeners. Abi man ako, wak na maminaw kay binalik na ba? Daghan mo rin ganahan, yapon. Atong paningkabutan nga ma-edit. Huwag mo ito mga ka-listeners kaya mag-intro vlog na punta sa buwak na salamino, mag-atang na po dito mga listeners ato kay malingaw silang bitoy ko no, sa putong po sila ni Almira no? Mahibad sa gawas na sa putong Almira, mahibad po sila sa mga kontrabida pero bawi o ni bitoy o ni Dines no? Makatawa po kung apel ni Dines kay pwedeng isuga ha, dipinsa ni Almira mga ka-listeners no?
Mga listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo ka na mga listeners. God bless us all.